2, 3. Agay! Agay! Asa naman itong magpatuli? Uy, dugaya po nila. Uy, napabi ako laing transaction ron. Duha rabi to sila kabuk hapon na, oh. Ay, gumusta niya, magpatuli pa ba? Bakit magpatuli? Ano ay kakano pa ba? Ha? Hindi magpatuli na ba? Dako na kayo niyo, maulaw ta. Di pang bolbol na may ba? Required sa inyong maestra gingnan ko. Pisot daw mo. Sakit ka na ba? Sakit ka Isa na ka tuloy yung ko, pay. nahimuot ko ninyo ba? Maulaw. Maulan ako ba kay gibolbol na ko? Ikaw Jim, gibolbol na ka no? Ako pa, di na ako mapatuli, kaya dako naman ko. Okay na, dawat naman ako nga pisot ko pa. Dili lagi. Dawat ka pisot na ay ganahan sa mga babae ana. Balag mo, ni nga kuha pa, basta di ko magpatuli. Balag, uli na. Uli ko pa, oy, Patuli ba? Patuli. Kain sa. Ang mutulik ninyo babae. Na, matay sa mutog ka ulaw, gibolbol. Babae? Ah, tara ba? Oh, ganahan si May ganahan si May. Ko lagi. Ayos patuli, tara. Patuli. Dili maggahi patuli. Tara. Lagi ko ba, mahalo ko ba, oy? Ay, pa, mayong pa. Mayong Pa, hapon. muli na lang ko pa, oy. Ay, wala may hapon. Uli, dili ba? Unsa to? Ay, Yara. morning, imong ingon nga ipatuli nimo. Akong mga Asa anak. man ikaw og kani? Dili pa, oh. Pa, dako mangingat sa pa. Silang duha. Oh, kaning duha? Oh, pa. Tuli naman ko pa. Di Silang lundo na duha. lang. Ay, sus. At sa Oh, bao, kaning daw duha. ay. Silang duha. Sige, kisa may unahon ana, palingkuran lang diri ah. Kani kay bata-bata pa. Ay, kani? Oh. O kani kay bata-bata pa, makaya pa ni. Sige. Baba. Pila may edad ani? Kani ang una. Baba. Kani? Ah, asa man to? Sige lang, pangitaon ro tanaw niya. Kani ang unahon nato dang. Kuan. Wala na may anesthesia dang no kay Wala pakang man man. eh. Kuan, dako naman pud siya gud anesthesiahan pa. Pakang ni. Oh, pakang ni. Bonal ra man na no. Direkto Isa- ni bunal. Sige Kaysa lang. ni wala ni kaysa Pa. sakit ani. Mura ni Sakit, di langgam. Sige lang no kay isa na kabunal, ang tusa lang gyud, tuli na kalargo. Isa ra na kabunal. Pila Ha? may edad ani? 20. La 20 na ni? Oh. Agay. Murag atsahon na gid ni siya. Ha? Atsa na gid ni. Anak, Kay sakay pa, oh. 20 naman yang edad. Ay, mo ni ganito ninyo Oh, na. mao ni. At sa tama po ni. Sige lang nak. Okay ra ni. Unsa man ning martilyo da mao ni? Kana mao nang pang dukdok ba? Okay, sige dan. Sige. Unsa may plaster ni ani niya? Bikang kang lang. Iana lang diri, iana lang yahang kuan Ha? sir, iana lang diri yahang kuan. Yang private part. Yang private place. Oh, kana. Sige. Donate lang siya sir ha kay Ah, sige. basin mudagan siya ba? Baba. Bikang kang. Ito na lang dia. Sige, kanay bala lang. Sige ha. Pa, sakit kayo pa. Sige, sige, Utong ha. lang gyud ha, Sige. utong lang gyud ha. 1, 2, 3. Pa. Uy, Rod! Ayun! Sakit kayo ba? Ay, Jimmy lang unabi. Ikaw na lang ba? Ikaw ba? Kay, Sakit kayo ba? Sakit kayo. Madugay ta diri na pabaya kay transaction. dali. Ha? Dali ra ni isara ni kay, isara ka ni kadukdok. Dali. Baba. Okay, utong lang Sige ha, ha, utong utong ha. lang sir ha. Sige. Utong lang. 1, 2, 3. Agay! Sorry ya. Sabi lang to kay. Ang kato. Muli na to sa balay. Muli na ra to sir. Asa Sige, na ang tong katong isa? isa sir. Jimmy. No. Koy, mango di man natuli na. Naara man day ka diha. Ba, kayo mapatuloy lagi. Dali. Naara man day ka diha. Ay, ulun pa. Kuman na, dali ra kayo. Sakit nang ginaba. Tuloy ba? WhatsApp. At WhatsApp na pa. Tama na kay 20 anyos na magkakapid. Dili ra ni sa sakit ikay isara ni. Isara ni kadukdok. Saan mo na pa? Ha? Saan mo na? Dali ra lagi kayo. Sakit na pa. Dili lagi. Paliho ko gunit sir kay basin mudagan ba. Dili ka ay dagan ha para madali ta. Paliho ko kuan niya sir ha. Sige, 1, 2, 3. Ah, nakita pa. Uy. Uy. Sa pantuli sa Human lagi Bandang, sir. ha? Oh, wala. Sir. tama ra ta akong gibayad sa Oh, madam. tama ra dito sir. Kulang man agud akong budget da. Tama ra sir. Ano naman sir? Short jud ko ba? Tama ra to sir oy. Hmm? Tama ra imong gibayad. Kandam ba? Paapil na lang pud unta ko ba? Ha? Paapil na lang pud unta ko. Wa po di ka natuli sir? Wala ka nagsabas ko mga anak ka. Nagtuo man gud sila og tuli nako. Mo tong gipauna nako sila. Wala pa ko natuli dam niya. Kanang maulaw ko ba? Ay, saba-saba dam ha? Sir, dili ko mo saba. Wala pa po di kay tuli. Wala pa ba? Kanang
makaya pa ni mo ron or mo balik na lang ko. Wala sir, uy, kanang napa magukuy lakaw po sir ba? Napa ko free transaction ba niya? Kanang, pwede mo balik na lang ka sir? Noon po, basig di po kakaya na imong atsa ba, mura gahi-gahi na po. Napa po jud kuy lakaw sir ba? Okay naman ka sir. Sige daw. Balik na lang, sir, if Kain kanang- po kayo, magpatuli ko niya, utangon na ko. Sige sir. Yeah. Salamat kay Dam. Sige, salamat po kay sir ha. Sige, Muna na ako sir. Sige, sige. Ang imong kwarta, mga. Ay, tama din. Sige, Dam. Sige, salamat sir.